Mga kikat si Dada. Ikat-kat si Dada mga kikat. Padus sa gamot mana. Na si Dada dapat sa gamutan. No. Nagkakat-kat Dada mga kikat. Nana, si Dada na. Ako mo. Hayda! Dada mga kikat. Kita ra. Na, Dada mga kikat eh. Naog na pa dong. Na, kayong gamot mga kikat na. Ako kat-kat pa ko. Lukay man na maputol ang gamot. Gaya makaina. Mga kikat. Op na. Gilahos pa yun. Lahos pa yun ba? Gamay. Di na putol. Kupot lang tarong ha. Kupot lang tarong. Barog. Barog lang. Ginaog. Yup. Kupot. Hinay. Very good. Very good. Nice. Nice job. Anak. Nagkakat-kat ko. Ah. Ina success. Nice work be. Very good. Kaya? Easy? Ha? Easy lang? Easy ra? Kaya ra? Oh, kaya ra. Good job. Ay tando mga kikat. Check. Okay ra? Puwa, oy. Ah. Thank you sa mga subscriber mga kikat. Thank you sa amo mga viewers ug subscribers. Thank you. Oh, thank you. Please share and like. Like, sad, Thank you. follow. Thank Thank you. you. God bless. Bye.